Laing hugna sa one-time big-time operation kapulisan sa Police Station 5 sa Lapu-Lapu City Police Office mirumbo sa usa ka mall nga nahimutang sa ML Quezon isip kabahin na usab sa pagsiguro nga luwas ang pagpangandam sa Pasko. Ani ang report. Sa briefing sa wala pa mo pahigayon og roving ang kapulisan sa Station 5, gipasabot ni Police Lieutenant Leonel Irene, Deputy Station Commander sa Station 5, nga ilang gitag-satag sa pagbisita ang mga stalls nga nahimutang sa usa ka mall. Ilang gipahinumduman ang mga naninda nga magmabinantayon batok sa mga grupo nga mopahimo sa higayon. Miabag usab sa kapulisan ang mga sakop sa ASERT kan Anti-Crime and Community Emergency Response Team. Kasagaran, sa hapon duguka na ang dapit sa mga kawani sa Mactan Export Processing Zone nga mugawas na sa ilang trabaho. Kasama sa budol, mga pick money, pagpanguot, snatching, uban pa nga mga buhaton sa mga daotang elemento labi na nagpadulong ng atong Pasko, sir. Tungod sa pagdasok sa mga tao, mauusab kini ang mga higayon nga sagad mo siaw ang mga kiriwan ug gamot. Kaniadto, matod ni Irene, daghan ang mga mabiktima sa kuot sa dapit apan tungod sa presensya sa kapulisan na minusa na kini. Lakip sa gipangutana ni Irene ug sa iyang mga sakop kung sa mga establishmento magamit pa ba ang mga CCTV camera. Gihangop sa usa sa mga tindera sa stall ang pagbisita sa mga pulis tungod kay sa matag karon og unya aduna gayoy mga kiriwan og kamot nga maghuwat lang nga adunay mabiktima. Matod ni Judy Bornea, may higayon gani nga may mga batan-on nga kawatan nga mosuroy sa ilang stall panahon sa kagabhion. Posibilidad, sir, kay mudagsa mga natong mga daotang elemento para mukuha og opportunity kung daghan ang tao kay mas less man sila exposure, sir. Kanang mga kawat, sir. Una agid oy kanang mga adik-adik bitaw nga mga batan-on kanang moagi diri usay magkuan pa na sila rugby. Naagyo di ko kalikayan. Miapod-apod usab ang kapulisan og mga flyers ngadto sa mga kababayenan kabahin sa violence against women aron makaton sila sa mga pamaagi aron makalikay sa pagpangabuso. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.